Hello mga kamags, this is Intense TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan na usa na pod nila ka cover bale sa kanta ni Roel Cortez nga Sa Mata Makikita. Baguhay pa nilang na kuan mo naawahi naman siguro ko ani pagka react ani sa ila kay kinilaging natay gipang buhat pod. Pero okay lang gihapon. Atong pagka-react ani tan-aw na to kung unsa ang ilang version o sa pag-cover ani kung nindot pa gyud. Ini karaan na kayang kanta pero depende naman na gihapon sa pag-deliver o sa pag-interpret o sa pagkanta sa usa ka singer kung nindot ba o dili. Sige, atong tanawon. Pero sa mga bag-o diha nga nasaag sa atong channel karon, wa pa mo kung ganahan mo sa atong content gaingon ani, subscribe na mo. Subscribe na mo. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Paki-like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kitaan eh. Okay? Sige, magsugod na ta. Di na ta maglangay, wala naman tayo gilayang gihuwat. Okay? Okay, sugda na to. Excuse. Tapos ang mga plucking ko do. Sin gihapon din mo kantaan ni day. Kailangan pa ba sa'yo ay bigkasin na mahal kita at wala nang iba. Balik kini nga kanta. Daghan kini nga kuan, daghan kantaan ni sa video kihan bale. Pero depende rin gyapon sa pagkanta lagi pod. Ini karaan na maguni kayo pero nawa na to. Kanindot magid kayong pagkakanta pod ni Chin pod. Sa pagsugod pa lang nindot kayong kuha na ang pagkuan sa gitara. So dai piano pod nindot kayo. Ugaw naman ako kadlaw na gid. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Kailangan pa bang ako ay lumapit at sabihin sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Wapo kayong blending ubos ug taas, Francis ug Richard. Okay. Ang ating paningin sa mata makikita ang aking damdamin. Nindot kang bagay kaya ng tinggo ni Chin aning mga mga kanta po no. Kanang murag ano ba ka normal lagi kalma lang ang pagkatingo gali. Mani bagay sa tingog ni Chin bale. Relax lang kaayo ba. Ngising-ngisi ra. Pero doon kang kuan po do, ka-Dodge po, pag-drum ni Dodge po do. Wala po kuan. Kantigo lagi guys Dodge no. Sweet po lagi kayo po. Kantigo na pamunal-bunal anang drums ko unsa na kuan sa tono. Gwapo pa ng pagka-bass po ni Francis. So dang sa keyboard po nindot kay kuan ni Char pagka keyboard. Dayon ta.
Hmm? Oh, tanawa. Charon. Mao gid do. Sa original ba nga kuan? Mhm. Okay. Hindi na Do, pagkagwapo ka is blending ah. Grabe ka nindot kayo. Hindi na kailangan sa'yo ay bigkasin. Mhm. Sabing magtatama Okay. ang ating paningin. Sa mata makikita ang aking damdamin. Mhm. Kailangan pa bang ako ay tanungin? Katawar lagi. Chin lagi. Kailangan Tawar o kanta ba? sa'yo ay bigkasin. Mhm. Na mahal kita at wala nang iba. Basta't mo Wala tumatanaw karon ba sa pagkanta ga ni Chin gali? Grabe ka ganado kay siya. Ngisi-ngisihan ra. Ganado siya ba murag feel niya ba nga para kayo ka nang murag sayon ra kay para sa iya gali. Oh, sayon ra magid pero ay, sa karaan na ni mao na makaingon ta nga depende ra gid sa pag-interpret o sa kinsay nagkanta. Depende sa pagkanta ra gyapon bisag unsa pa nakakaraan sa kanta. Di ba? Nindot kayo. makikita Mhm. sa aking mga mata. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Mm. Basta't mo't makikita sa aking mga mata. Okay. Okay kayo. Thank you so much for watching. Mhm. Love, love, love. Maraming salamat po mga karitem. Mm. Salamat. Don't forget to subscribe. Oh, subscribe sa ilang channel. Also Friends follow Rhythm. our Facebook page. Friends Rhythm. Okay. Salamat. Bye. Okay. Ato na pong nadungog ug nakita karon ng ilang performance bahin sa sa kanta ni Roel Cortez bali. Kini karaan na kaayo. Kining nagtitle nga sa mata makikita o kani karaan na magini kaayo pero depende gihapon sa pagkanta gihapon o sa pag interpret bali sa usa ka singer nga kuan. Ato makita karon nga grabe ka nindot kayo kay mismo ang nagkanta nga si Chin bali ngisi-ngisi murag ganado kaayo siyang kanta murag para sa iya sayo na kay pa sa iya o kanang na siya feeling ba nga kuan ba nga ganado gali o ganado siya mo kanta. Ato makita ba ya nga siglag smile sige kuan wapo po kay ang blending po nga ilang giko pakita karon o atong nadungog bali si Francis si Char sila gihapon tuha gihapon ang nag-blending karon indot kayo grabe na gining mga kuan bisan unsa gid lagi kantaha lagi pwede na sa ila di ba oh nindot kayo so kadod sa simple na kadod sabay-sabay lang sa nga murag sabay-sabay lang sa bass bali ang iyang pagka-drums bali ba iyang mga sa iyang bass drum bali o sabay-sabay ra bali. So karon magigihapon nakita wa magipagloban ni ilang kuan indot magigay sila nindot magigay lang ilang pagkakanta gihapon di ba o commentin nyo kung sa inyo kasultian niya sa atong video karon comment pero sa mga uban po diha nga bag-o sa atong channel karon nga nakita karon apil po mo comment request mo kung unsay atong pag-reactan sa sunod nga video.
Sige. Di na ta magtugay. Sa sunod na punta. Okay? Comment. Request ninyo. Sa mga bago dihang wala pa nakasubscribe, subscribe na mo. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakitaan eh. Okay? Sige. Hangtod sa sunod. Ini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.